everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kung unsa ka malipayo ni Ma'am Vilma, mausam ang akong kasakit. O gisaad ko sa kong kaugalingon. Nga dili na mahigugmang pag-usap. Kinsa makaning nanuktok. Gabi naman kayo. Bibalik has man lang. Helena, Oh, Lando? Nganong ni amang ka? di ba lang ko ni mo pasudlon? Lando, maglikay na lang ta. Kay basig makita na sab ka ni Shane. Nabuang na ra ba tong babayhana? Wa ko labot ko na umsa na siya. Ang di na ko padawat. Hindi na ko makapaduol mo. Lando, Helena, Lando. wala ko mahibaw sa kalipay akong gibati. Sugod ka na kauban ta din ni Helena. Lahi ka sa ubang babae. Tapos di ko musugot nga malayo ka na ako. Lando, ayaw. Minyok ka. Nagbuwag na sa kong asawa. Dili paghihapon na igong rason. Sa mga mata sa Diyos o sa tao, kasal ka paghihapon. Busa buhi ko. Helena, mahal ta ka. Lando. Lando. Ang babaeng tarong, dili magpagkabit. Buhi ko. Buhi ko, Lando. Dakong sayop kini nga itong gibuhat. Dakong sayop, Lando. Balik sa dakong bay. Helena! Helena! Magsalita ka! Ayaw ko ni kayo! Lando, lakaw na in town. Makamataw niya itong mga agaon. Huwag na ito magsulti. Hatagi kong time na kahuna-una. Okay, Lakaw na. Katuog na. ugma magsulti ta. Aba, Oh, magsulti ta, ugma. good night. Sa man akong gibati kang Lando. Nganong sobra man ang akong kaluoy niya karon. Wala ko hilo sa mga sagbot o sa puntahan para makita na ko si Helena. Inig-sulti sila kumbay. Oh, si Helena na ka na nagpaingon din sa kumbay. Helena? Good morning. Good morning. Masoda na ako sa bahay, ha? Sige. Salamat in taon. Kami tagad pa siya na ako. Hello, Lando? O, saan na niyo makibuhat? Nakakita kagig ng guna ko, ma'am. Sa'yo pa ganis buntag. Nanginsulto ka na nako. Di mo gudi mo hunaon ang imo pangutan na. Mag-checking na lang po, oy. Usaw ni Behana. Hapit na lang maghubo sa gisulob. Kabadlungon bag utok ini Shane, oy. Dili takit ka hunungan lang duha ka. Gihagit ko ni mo, ha? Karon ka. At aray! Ay! Lando! Ay! Gibikogan ko! Aray tapang!
ko, ma'am. Busy ko. Si Manang, nataw ka. Oh, hoy! Lando, aray! Tabani ko ba? Lando! Buisit. Wakit mo kagkata. Nga kang dili man siya ganahan ako. Nga nindot man kong lawas. Unya, agaon pakit ko niya. Buisit tawhana. Good morning, sir. Good morning. Kumusta ang imong unang gabi sa bahay sa mga katabang? Okay naman, sir. Nadugay ko og matatungod sa kamingaw og sa katugnaw. Oh, oo. Bugnaw ginihinuon ka ng dapita. Mamahaw na ka? Oo niya na. May lain kang isugo na ko? Unsay, huna-huna mo sa akong asawa. Ha? Sir, kuan. Ayaw ka hadlok sa pagsulti nako. Bahin sa imong naobserbahan ni Julia. Kuan, medyo busy lang siya sa ubang mga butang. Kuwang siya sa pag-atiman nako. Mao ba? Oh, sir. Ako sabing gusto, Helena. Unsa? Usa ka dakong sayop ang akong pagpakasal kang Julia. Ha? Sir, dunay mga butang upang hitabo nga dili na nato makontrolar. Mga butang nga ato na lang pasagdan. Husto ka. Kinahanglan nga daw ato lang ako. Nga nasayo ko sa pagpakasal ni Julia human mamatay ang una kong asawa. May asawa ka nga. Vilma. Vilma angan sa una kong asawa. Ug siya ang nagustuhan sa akong mga ginikanan nga mamahimo kong asawa. Mao ba, sir? Buutan sab si Vilma. Pero Pero, unsa, sir? dili siya ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Ha? Kay kinsa man ang tag-iya sa mong kasing-kasing, sir? Si Silis. Si Celes? Celes nga imong katabang? Oo. Pero ako kukuan. Ato lang ng sikreto. Oh, sir. Ayaw ka bala ka. Ang imong sikreto. Ako ng sikreto. Ha? Ang buot ko ipasabot nga. Makasalig ka nga walaing mahibaw sa imong sikreto. Mahimo ba mugawason ako, sir? May nalimtan ko sa karaang bahay. Oh, sige. Mabalik lang dayon ka, sir. Si Mama Salas kita ang gimahal ni Sir Alejandro. Ang akong ina nagtag-iyos kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og wa mahibaw sa Mama Salas ini. Naunsa ka, Helena? Madam Julia, Ano man ka diha? Naghilak-hilak ka man. kuan. Sakit kay nga akong ipon, ma'am. Oh, kuno na, paliti ditog tambal. Oo, ma'am. Magpalit ko. Sige. Kay may pakiksultihan ko ni Alejandro. Panuktok lang kung musod ka, ha? Sige, ma'am. Magpalit na akong tambal para sakit sa ngipon. Malipay ginito sa mama ko na. Kung nahibaw pa siya kasi ang tag-iis kasing-kasing ni Sir Alejandro. Malipay gid siya.
Flops! Lagi sila. Sir, Ikaw mo itong nurse ni Alejandro, no? ako, sir. Asa ba ka? Doon ako'y palitan, sir. Ikaw na lang sila sa gate. Okay. Wow. Kabigot ba niyong lawas ng nurse ni Alejandro? Nindot to sa ni Bayana. Pero ano ko lang. Ikaw sa siya. Tawagan ko akong tao. Alejandro, kumusta ka naman, love? Ikaw, kumusta na? Naunsa ka man. Ikaw ang angay na kong pangumustahon. Mabuhi pa ko, Julia. Ay, thank you, Lord. Alejandro! May buntag! Unsa na, Franco? Ay, doon ako'y bad news ni mo. May mo ba, Franco? Dili ni mo dadaan og bad news si Alejandro? Kinahanglang may bawo si Nene, Julia. Unsa man ka na, Franco? May bagong howling company nga may tumaw din sa tulapit. O nakuha nila ang ubang tamasuki. Unsa? Kinsa man ang mga tawhan, ha? Kinsa? O gano'n nakuha man nila itong masuki? Barato sila. O daghan ang pakulo. Buhata ang unsa may angay ni mong buhaton, Franco. Oo, Alejandro. Maayo kay dinari butika din sa dool-dool nga. Malakaw ra. Nakapamalit na noon ko mga personal na akong gamitonon. Sakpan ka na! Ikaw? Dali! Ay! Uri iko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.